Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Ansoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay ganahan, ang atong magtatampo si Ansoy. Kini akong problema, maglibog ko. Kaya kining akong asawa, sa uya pa mi, nagsinaray mi nga ihatag yun niya ang tanan, ug ako sang ihatag niya ang tanan. Pero noon sa ba? Nga pero may magkuwang. Pero aron ninyo masabta, no? Inaniyon ako pagsugod ang tanan, ha? Pagkapaiti ay nga batiun ning dughan, diin ang gugmata, way kagawasan. Paitan mo gumpa to sista. Apan ang kunon kong katungod maitag na ato Sir Sam Costanilla na kay magpaduyog ta ko niya siyang piano nga nindot kayo. Katungod sa paghalan, halaran ko ikaw bisan sa damgulang. Soy! Pagkatamis. Soy! Kapuya di ba ka maminaw, Soy? Uy! Sawahay, nagkanta ko. Nagunsa di ka diha! Nagunsa ba di ko? Imong anak pa na assignment at luoy sa to ka ng labap ako. Naunsa mo ka, uy! Naunsa? Wa ba kami inguna ako nga na assignment? Wa ba? Ato-ato ka! Bida sa bata. Siya nag-eskwela, kita Belmon. Patubag ko to ada yung mga assignment. Oo! Yay! Sakit ako na to, Isay. Paraw man ka. Tabang itong anak ni mo lakaw na. Ako naglibon ako anang eskwelahan. Sa naglibog pa. Pag pa-eskwela na to kato anak ba, para makatun taon, unya, doon ay makatunan. Unya, siya naman hinuon nga mga maestro man tayo matudlo niya, kita man din patudloon. Unsa? Mauna hinuoy nga mga tanang estudyante na nato. Naunsa ba taong ka ay? Di talkan siya ng kalakiha, ha? Mayabag sila sa eskwelahan. Sino yapag? Di, nagbayad sa eskwelahan. Takal kag tabi diha. Nagbayad sa eskwelahan, day. Unya, ang mga maestro naman hinuoy mga utana sa estudyante, pagkabidong ang Labayo ti kay niya kung kumo ron. Awa naglagot ta kay ko nimo. Ngano mo na sa'yo din ako? Hilom na. No! Pagkoy, oy, sakit ang sus. Madugay Ayaw pa ta kag sulti. Ayaw pa ta kag sulti. Kay hanggaw kay kasanak uto. Ay, sabong hanggang. Ato-atong bata. Wala Labangi yan, to siyang assignment lakaw. Away problema, day. Assignment na lang, pasayo na lang. Asang bata? Ah! Pangita, ako man yung pangutan-uni mo. Dukon ti kag balik ron. Tuwa na to! Pagwapuhan, be. Kidatas ilong, be. Oray! Tiya. Ay, may bata. Tiya! Asam ka ni bata. Anak, day! Probeda. Asam ka ni bata. Tuwa siguro silong. Ato, na ko, be. Day, tiya! Huwag mo sa diri. Balik ko sa kwarto, be. Siya rudi nila kumabtan. Day! Oh, tatay? Oh, na, bida. Nabukulong kayo na assignment. Oo. Napatudlot ako ni nanay. Nanglaba pa man ko si Ay, nanay kabla ka. ko. Just leave it to me. Sa nanay? Ako rin bala na. Usap ng mga subject ka, ha? Kamauday ka, ane, tay? Oh, come on, bida. Usap ka subject ang di ko ganahan, day. Wala ka nang way. Walang ka-challenge. Ang sa subject ka, tay? Kanarang resist. Di tama na. Ato ba yun siya? Ay, di man ko na subject ko, tatay. Okay, sa kingon. Si nanay. Sabi sa na ini mo. Hagbong mo ko siya ng subject ka. Mau ba, tatay? Oo, man na siya baon, pero eh. Boy! Nakuray ko niya, day! Manaa ka ron. Ay, tudlo ginanggaw ng bata, ha? Sorry, day. Sakitas kong ulo, eh. Bata, tudloan na ni mo ginanggaw ng bata, ha? Katilaw dyan ka na ko. Sorry, day. Sunod ka rin na. Kung doon na kay assignment na mag-isod ka, diretso lang na ako, ha? Ay, labutan ng nanay ni Buki. Bogarts na, bogarts. Oh, tatay? Ay, masabang nanay mo. Diretso lang ako. Just call my name and I'll be there. Wala. Pilipan akong tatay. Uy, maayo man mo iniinis si tatay di ay. Oh, ako pa. Oh, come on. Sa assignment mo! Kuan, tatay? Ipa-research ba ni ma'am namo kung unsa ko no ang pambansang sayaw? Sa ato pa, research din na ninyo. Come on. Well, lisod-lisod na na. Ano ka daot sa inyong mga maestro-maestro ba? Maglisod gali sila. Ipasan lang nila sa mga estudyante. Mayo gani kay dai amahan nga murag sa gigil. Unsa lagi answer, tatay? Pambansang sayaw, tinikling. Oh, Wow, pambansang laro, tay.
Iskater. Pambansang kayo. Buaya! Ako! Hinay! Naroon sa diya Buaya. kinas. Nagkupor na yung kinas luyo ng kuyay. Naroon na yung kaniya. Recorded by X Thunder Gaming. Hanggaw ka, imo na sa gitudluan o ginanggaw imong anak. Kanya hayrang gagmay ka na grado. Dahil Ingon man si tatay nay, ngang sa sunod dili na lang kuno ko. Dili na lang tika pangutanon kuno kay bugo man kuno ka. sa buti na. Maya ko nga. Gilo mo. Ano? Tiya, Nanay, asa mas tatay nimo? milakaw man to nanay. Asa makruto siya? Ambot, asa to siya? Hala, uy, makalagot kanin tawhana. Uy, nisibat sa mga buhato, dinisbay ay. Wala sa manghugas sa mga plato. Karon lang yun ni, karon lang yun ni. Ako bitaw singking na nanay, nga upalagi ka manghugas sa tay. Kasaban na sa kang nanay ron. Nya, sabay poong niya, nak. Ingon siya nga, way makabuot niya og manghugas ba siya o dili. Kay siya mo ipada di pamilya ko no nanay. Busang iya ko nung tingog ang masunod, dili ang imo. Unsa-unsa, niingon siya, anak. Maman na yan, sulti. Karon lang yung katawhana kag mauli ka. Balig ng naong ni Moron. Ha! Tay, tay panot. Oh, Ansoy, ni aman lagi ka. Na ako si mong kilit. Pamagani ka manawag ni Marika, ha? Ano sa manawag ha? Vida sa di mo. Tay, tabangi ko tayo. Usa? Tabangi ko, di na ko kaya. Tay, sakit kaya akong ulo. Probida. Sige lang kong kabukol. Ano man dyan, na? Ang utay eh. Isabay nagbuhat, ano? Say tay, ang ako asawa pero suga. Sige lang kong kabukil taon. Nalumping lang taong kaliro. Hinapak sa kong utay. Usa, nalumping. Utay. Uy, pasayang good sa kadero. O lang kita. Ha? Dili na nato magamit. Tay, para ko tayo. Kas kaldero na luoy. Huwag ka maluoy nga. Bukol-bukol taon ning akong anak tugos kay hapsan ni taon ni isay taon. Oh, Yusa. Ay, pastilan. Nakabuhat rin mo asawa niya. O lagi tayo. Isog kayo. Kada singka. Hapos na yun. Kada hapos. Singka na yun. Pite, pite, pite. Bukol na yun. Nag-anad na yun ang asawa mo, Ansoy. Tay, paano? Iso kayo. Tay. Imo mo ko nang gianad. Wautan ni mo paanda. Unta, kada suko niya. Suko po ka. Imo suklan. Yapiti lang ko. Unsa? Di, hapit. Ay, kung 7 taong ka, oy. Ako bitaw. Oy, ako na ako paanda. Imo man ko nang ipara na imo asawa. Maunay na hitabo. Ako taawa ko. Usay. Panot! Panot! Oh, Unsaban ka? Di na ka makamaumuhay po sa inyong mga bulingon. Pasagda na lang nini mo. Puro taon ta karong buang karon. Dinanay bitaw ni mo isog na suna. Magiyahan na lang natin paningkamot ani ang soy. Mabangas ka. Survival ni ato soy. Ay, tay. Nang hagis na nanay ni mo. Ay. Diba sukro sa pagpalaban na ka. Isuog na ka sa nanay ni mo. Ay, kinuter biya ni mo, tay. Pagitaon ko kapag tabang sa tatay, kay utrob sa diya siya. Kurog mo po diya siyang nanay. Mo nga, wala lang ko magdugay dito. Ni uli din ko. Unya. Sabot sa puyo taon ay. Ambot, sa itawag nga mo aning among kaminyuhong taon. Ay, surti ba kanino? Or di malas di? Di, kamo be. Irip, yus na! Oh, Irip! irip dahil. Ikaw ni! Oh, irip! Oh, gano man, irip. Uytal, ha? Uylat di ay, uylat. Irip, uylat. Mag-unang kam. Daan bagi ko, ikaw lagi gini. Ikaw lagi gini, pre. Basta lang tagsaran itong suroy din sa ato, eh. Asam di ka ang piyo ron? Adi ara ko speakers, barangay bay. Malakaw ra magaling nagi kan didi. Oh, naaron ni gadi ha, pre. Dugay na mo niya? Tugay na eh. Amo do ka nang. Mo ba? Nakabalik di ka youths diha? Away, wako ko bali dug youths kay wako warts. Mo ba? Abang Rabi, abang. Dali. Tagay ka may, pre. Ha? Dugay na kung kita na. May ari din smiley ka dito. Okay. Mura mo lipante kung nugam. Tagsaran kang suroy diha, eh. Basta mong tanong ka, pre. Lagi pre sa nga do na mo kay problems. Di man mo, pre. Kina ako matsawa. Ha? Ano may mong batsawa? Ano, mutana ba ka ha?
Huwag yun ay kasagaran problema sa mga bana, pre. Ang ilag yung atsawa. Oh, Kaya kana ko sila, pre. Sultihan, tika. bebe. Kana sila, pre. Gara mo na sila. Gara? Yung pakitaan, huwag ka ng maayo. Oh. Kung mga pagbangga ba? So, banggaon na. Pagpangda. Diba? Pagbangga, de. Pagpangda, pre mo. Abusa na sila. Gara na. Kaya huwag imong suklan. Dahil ludlood. Lood ka. Ibitaw kayo. Uwi ka ng mga asawa, pre. Oh, ibitaw. Kana kong asawa, pre. Kung wa pa na ako papitaw ka usa. Uy, yun na, eh. Pagboy na siya kung bunog na. No, pre! Pre! Huwag mo ko gagawanta. Alaman ka, pre. Kining, kita ka ni? Oo. Kining, yapak sa kong mo. Apa? Yakahap ka ba? Kining Oo. hap. Sino ka dahil? Sakit yun eh, pre. Ano man na? Iya man eh. Ipuspusan ko. Papakon ko. Di ba? Kahak na ka? Kining kirat na ko, ihap gini. Nung sabi na, pre? Di ba yung butilya? Gugo na ko mata, pre. Kirat naman. Ha? Niliwag? Labi ka ba tiyak? Oo nga, puno ko. Puno man. Awas-awas man, pre. Oh. Lagot kita ko. Tagbaw lagi. Yung yun, sabi mo, pre? Layas ko eh. Ha? Tagbaw lagi. Tagbaw pangita na ko. Bungot sa ito'y pagkakinon. Pre! Recorded by X Thunder Gaming. Hala! Nanay! Nanay si tatay, nanay! Hubog! Isa mo, day. Usa man ka. Beda. Abunog na ako yung nahan ron. Nga naman, tatay! Tungod kaya ako ang padre di pamilya din eh. Ako'y magbuo na ni Palibaya! Kasi nagingon. Hala, katatay! Hala, siguro ba kayo nas nanay? Nag-andam na raba nagpinuti? What? Animal, dadali pagsulod sa kwarto. Nanirado pa. Hoy! Hoy! Able! Able, nipultahan! Ansoy! Ansoy! Kararo na! Able, nipultahan! Ansoy! Kaya na. Oo, sulis tiyang sapot yang na. Kung sa magkabihan mo pultahan, Kabihan, eh. maglagot din ko gupong ko ni Ron. Labang Ansoy! ako. Ang isog na ko rin ha. Karon, kalit ko na wasan oh. Bugnaw kaya akong lawas oh. Soy, lagnagot ako doon na, Soy. Ayan. Ayaw ko kabliron. Bukod kadung- ko kanino nung kaspan ako na. Kadung na kong Kita katsay ko patagin ni Ron. Kadung na kong katsay ti. Ginuugo. Di ko din mo ablihan, ha? Asar itong maso, Drebe. O sama! Hindi. Ha? Ikaw hindi lang dira day ha? Kaya nabugurbi ako isay ha? Mapuno kayo isay. Buto yung tumikbam na ako. Ay, kung ano nagluto ka, isay, ha? Sa kong hubog na, pero naulit ang nagod ko. Kay wa ko madlog ni isay, ha? Kay wa na sa balaon nga, bana! Mapreso kon bunugon niyang asawa. Tulad kay naginubra na. Mawayo ko kadlugad-luka ng imong balaon dito, isay! Amura sa kong isog na. Kay alang na ako! Wa ko'y balaod din sultihan, di ka din sa kumpani way balaod, ha? Wa nga'y balaod nga mo patigbabaw din ni alang sa usa. Sometimes, we have to bend the law. Mas labaw ang bana kaysa kasawa, ha? Maunang, ang magbuot mo ang bana, dili ba dahil tiya? Yes, Your Honor! Ha? Yes, Your Honor. Kadiot, asa itong pinuti, Drebe? Asa na itong kadiot ang pinuti? Ali day, dagaday, bangon ti ka day. Nabuang lang inahan mo day, pero gabat. Dali day, dagaday, dali day. Mao ni akong problema. Gusto na kong reklamo tao na kakusawa, pero hunahuna na ako og mapriso ni siya. Luoy sa kayo among anak kay bugtong ra bataon ni bata taon. Unsa man akong pasultihon, unsa man kung kamoy pasultihon ati preso, unsa man. Ha? Dili mo gyud ako mudaga ayo ako asawa ati pres. Papriso lang ka ni nako akong asawa. Bam, ambagi ko nyo bi. Naabay mabasa diha. Ha? Kung kamoy pasultihon, ansoy. Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Ako an Ate Pres si Dudong Ansoy. Ah. Simple rin kayo murag under desire yung taon is Dudong Mo ba? Ansoy. Ate Pres, luoy kayo kada singkal. Iyahat ang suklan ng asawa. Bunalan na yun sa kaldero. O dili kaldero, bunalas kaha. Basta, Luoy yan yan, no? luoy kayo niya. Katapusan ka, inom-inom sila siyang kupare. Gitudluan siya nga papitian na yung mga asawa ka usta, pre. Wag yun.
Mag-isog-isog ta siya. Agi anda magpinuti ati pres. Dagan sila tanan kuyog siya ganak. Sa Kaya una anda lang. magpinuti siya nga saon. Mao ni siya daabay tambal di ati pres nga ning saon ni nako akong asawa taon. Iya sa tali ng gipaana doy. Ipanad gina ati Bago pa pres. silang namuyo, bago pa Tinuod na. silang magtiayon yung gipaana, no? Tinuod na. Kanang na ikaw ra man gyud maka Oo. sulbad aning problema nimo. Correct. Dong Oo. atoy bisag kun saon na to. O, Igor yun mit mag-istorya dong pero saon man nimo. Inaana ra gyapon, hadlok ra gyapon ka. Ato ba nga? Tingnan nga sige, tigbasa ko. Tanaw na to ana Oh. Oh. Di mo kuan ba Ikaw gyud siya. na buot yun din hida. Bam, unsa magi-consulti na pedi abab? Piangi na. Babaws tay pahilot. Katura ba imo maghihilot? Kato mangihilot nimo war. Ni ang atong ipambit gulyat panultion 22, 24. Ayaw pakihigala sa mga tao nga init ug ulo Aha. ug daling masuko. Tingali unyag makakat o balikon. Ayaw pagpakigala sa mga tao nga init ug ulo ug daling masuko. Tingali unyag makakaton ka sa ilang batasan ug dili ka na makabiya ni ini. Kani nga akong gibasa murag imo ning literal simang dili para niya. Pero imong tukaron gulyat ang buti pasabot nga iyang pantunon. Pantunon. Iyang putlan sa sungay. Putlan sa sungay. Samtang gamay pang sungay. Ah. Kaya may gibutan diri nga tingali dili ka na niya magkabiya ni ini. Kana bang para nimo naanda na lang. Murag natural na lang. Dili balihon mo na lang nimo. Oh, kay kun kaning maong batasan tiyang asawa din mo ni pantunon diliputon mo yang sungay labi nagnaan na sa bata. Aw na may bata no. Na. Oh, na bata. Nya namoy kun gusto ka nga imong tuliro ng sangaba mo sa to. Putlon ko sa sungay. Lusong. Tolero ni mo sa nga nagingon nga sa in English nga bend the tree while young. So imo siyang agakon samtang kamay pang sanga. Kanang moaga ka kasagaran og mga tamat na naman gulyat paliya, sikwa, agbati. Imo na silang agakon ipakapot musubay na nagila pero kung ari ka sa mga tanaman nga dili mo kapot, butan to bugimbilya. Bugimbilya. Oh, pero kanang sangat bugimbilya nga lingod pa imo nang agakon kada buntag ipatuloy mo dire sa kanang alambre barong imong pakatayan niya. Usunod man. Usunod. Masunod. Usunod man. Tinuod na kanang magbuhat kag bonsai bam kanang ilaham ng Kuan sa alambre, di ba? ilong kuan mo sa lambre musunod man. Mao na tinuod gyud na bam. Musa ikaw dong ansoy musunod na mo asawa ko tinuod na nimo. Ipakita na puga pa nagsa. Ako man iugso ko na ba tanawa niya. Lain kayo pa mino. Kanagili ko sa inyo tagbaw jud kag gyud. Lain ka pa Asa ni dapit ay lato pres? Buto may butang sa kuan. Pagabal-habal ka, gulyat. Di ba ka na iyong silingan? Sabi ni mo gulyat, lain kayo paminahon nga iyang anak magtanaw o magpamati. Sige lang sa hapak sa kuan, asawa. Imong anak dong matay andero ra sad kana wayapon kay nungdan. Maogyot. Pantunag yun na, usa ka adlaw akong i-train. Nga naman. Nga ako yung pagkaputon bawkon. Musukol man. Oh, sukol? Oh! Diyan sabi mo. Kumutol ko bitaw patay. Salamat mo na ganito lumanon. Kunagoy! Pasultihan!